Padre Cruz Domini, Padre Cruz Dominicis. Ako total sa lamang nga nasa kalimtan. Pinagi sa imo anak mo sa Ginoong Kristo, Master, Imong Ilustrado. Uban nga tusab sa mga pito ka City ka Archangelis, uban sa pito ka mga kalua, uban sa mga kinatbong espiritu. Ugaw kung pundasyon nga ni kanato may isuon, o kanato mga abyan, o sa ato mga kinatbong espiritu ugaw, o pundasyon kanato o nga gihatag sa Dios nga ni kanato sa pagpipinsa o pagpagirikod nato sa tibuok katawan. O kanato may isuon, maayong buntag. May magtagsabik siya. Una sa tanan, magpasalamat ako sa Dios sa tanan. O kanato may isuon, o atong pasalamatan ang Ginoo. Ang isuon, una sa tanan, isip usa ka Sagrado Corazon Senior na kanunay kita nga maluhutay sa mga gibaton sa Sagrado Corazon Senior, isip usa ka mga gibaton sa usa ka leader, misyonaryo o uban sa atong Davao, mga si Kundanti. Uban sa mga leader nato, uban sa mga barangay, matagsa-tagsa ka nato at doon kita yung mga isip itinguwa o ipanumpaan nato sa Espiritu sa Dios nga ato angay tumanon. Usa ang pinakalikon na pundasyon ng isuon, isip kita nga mga haligi sa usa ka mga leader. Dapat kita kanunay kita nga andam nga mutuman ini kay kita ang usa ka himlo sa uban sa basihanan. Kita mutuman usab sa mga gibaton sa gipasangon sa Dios nga ni kanato. Mga isuon pinatong gibuhat, masabtan lamang kini sa mga espirituanong pamagi. Isip usa ka leader o labi na sa itong leader sa lugar saan, andam usab mutuman ini. Kaya atong pag-antos ni may isuon, andam kita o musakrisyo o musagubang ni ini. O sa mga muagag sa uban, sa mga kagusto ni ini, labi na sa mga membro, o labi na sa mga warrior, na gusto mo sulod ini magimbaton, kining magimbaton may isuon, o tanan kong mga isi, Sagrado Corazon Senior, kini siya, mga espirituanong pamagi na doon na ikaw baruganan. Kini pamatuod kini nga ikaw dako imong payugma ngadto sa Ginoo. Dagan moabot ang panahon nga karon o moabot nga dagan mosulti nga siya nakaila sa Dios apan diya makita sa moabot panahon dagan ang mo ulit nini sa mga gibaton o gamay ra ang mo barog isip usa ka isiis nga siya nga iyang gibarugan o iyang gipahigugma ngadto sa Ginoo ang iyang mga katungdanan isip wala niya kini ikaulaw sa atubangan sa mga tao kundi iya kining ipasigarbo ang Ginoo na siya isip usa ka sulugoon sa Dios nga mo'y ipatuman sa Dios ngani kanato. O bisan pa sa kanato may isuon. O kanunay nato pasalamatan ang Ginoo sa pagbuhat niini. Kay sa atong pagbuhat niini may isuon nga ang Dios ang mo'y lugiya kanato. Walay bisan kinsa ang tao o kinsa man nga angay nato kadlukan kundi mo ang Ginoo nga mo'y maghatag kanato kaluwasan sa mabot nga panahon nga walay tao nga makuluwas nga ni kanato may isuon kundi ang Dios lamang. Usa ang pagbuot sa Ginoo kung ikaw luwason ipakita lang nato atong parito pagsalig nga sa Ginoo o kinsa man mo kung kinsa man nga tao nga magpakita o magpadumili o magpaspala nini
ug andam ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo ug mobaro ug mopamilikod ngadto sa katawan. Mao kini ang pulong sa Ginoo isip usa ka magwawali sa pulong sa Dios nga ato ika-presentar nga isinter nato atong Ginoo sa atong kinabuhi maya pang atong ang gibuhaton sa matag adlaw-adlaw. Nalay ko ng Diyos o kasalamatan sa Kanya. Maya samahan sa anak o sa Espiritu Santo.